Yo, what's up? Good morning mga bay. Karon murag nakabiyahe kay ang palibot tiguan nang kunoy bagyo gahapon kay ginani pod dis bukid. Actually duwa ko na uwan sa biyahe. Karon kay Bantay Bata 163. Ug mo okay niya biyahe ta Hindi mga wadi mga panahon nagaron tambay sa taas balay. Nanaw ta sa view. Krasa ginisi mo to ang tanawan niya ang view sa Kabuntagon. May buwak para adlaw minatay May buwak na mga flowers, may buwak sa busay para adlaw minatay. Awa, dahan gino. Tas buntad ang mga buwak dawi, ang sapa. Di pa kayo ingon tanto na kung baha kay di pa kayo sa kamong tuwig yawa. Namasan nasa di falls there view pakisama ang falls. Wanta kayo doon. Mga boss kay kasada na. Tao man ning atong panahon karon nga one man balay lang sa taon o ngolian ang panahon niya biyahe ta tagkwartas karsada. Pancake sa Kabuntagon. Pancake sa Mabunaw. Ayati lami agotoan yang nang sticky pa niya ikod-koron sa kuan niya kana sa ma'am tubig init kay maligo si ma'am bugnaw. Init magay tagdit mo. Cake pancake. Malikaon na mo ron kay may biyahe may kwarta. Yes, I'm a vlogger. Piso na lang piti padung sa langit dres bukid. Tafagi. Na maklaro ang atong buwakan dito ay wala din maklaro hapit. Pero good luck ka ng buwakan diya kay murag am ka ng puti diha lagom na. Doya tagiya na. Mga nakapait sa wasa mga uwan ng nakabuwakan diri. Ini view na ko diri, view sa mga ba't chillax kay mong view no. Kanang ako, nagbinag-o, nag-milk, ni giduaan ra. Ang milk niya nagsitsirit sa niyang naong. Ano nagginarago man ha? Anong duaan man tong tutoy ni mami? Milk gani, milk good. Pating-pating na ka ha, pating-pating na ha. Milk tato. Kaya duaan ra, giligo-ligo oras naong, piti na pinitag naong anaron. Pilit na kag naong. Sama na gaduwa na po ng kamot biko onto na ayaw na kay gitagaan kag milk ganina di ka duaan ra nya kana anak as kamot abi pa lang wala kay milk abi pa lang wa ka patutiya ayaw na kana manong kamot may tutoyon nang nimo pilit na kinay mong naang ron tinapilitas gatas na kay nagsirit ang tutoy na gatas ni mami. Nang bayao tibuk adlaw na sa ta magkuyog bayaron ako na sad bantay nimo kay work si mami. Work man si mami kita na po dang magkuyog ron. Hindi lagi mo sikit-kit na ng kamot. Agoy rapid ko na maanad ka na maanad ang bata na maanad ka na tutoys ka mot ha dili matatutoys ka mot ha karon di ka katutoys imong kamot ron kay tibuk adlaw tang magkuyog na pod si daddy ang Bantay Bata ron muduol ra tang mami o mo milk no si daddy ang imong kaduwa ron imong kahagwa no nang ikaw diha
Steady, stipot. Og tagaan gig milk totoy dito dili duaan ha. No. Para mon laag tas ubos na sad ha. Pero og magkuan, magboy-bogoy. Duaan ra ang totoy mami pang milk ipasichit sa naong. Way laag. Way laag. No. Tutok gidis kamera. Okay, mag-vlogger ni. Yoy, mag-vlogger ning anak nako. Mag-vlogger ka? Mag-vlogger na. Uy, mag-vlogger na. Mag-vlogger na ang kanang burger stick ni nanay. Burger stick nanay, mag-vlogger. Oh. Minaw. Minaw jud kaayo. Minaw jud kaayo storyan dali Nga, gigotom na. Tami wala sud tami wala sud ang tami kay giduaan ang totoy. Nang baya amo bilang tinambuguyag pormada marot na kang sige na may na kaayo may na kay mo 3 months old pagani ka ha 3 months old mo kamang-kamang na mo kubo nagigimo ya ang milk ipasirit sa daw showering tugnaw kay palibot atche ko na atche wa man ni si ko aron wa may mukawat nga bata aron kay uwan man di man ni kalaag silingan nara ni puyo diri sa kwarto agoy way laag kay uwan laag no wala laag day nganong puto na pud wala laag uwan man laag taron wala laag oy kay uwan man wala laag ha kay uwan ha ari na tabalay ha ari na tabalay ram ha no uwan man bawal man laag ng uwan kay subawan ta bago para bata na wagtangan sa subaw ang kadadi wa pa mawagtang kadadi kay sige ka basa si daddy sa uwan ug mobiyahe sa angkas para na ikapalit na yapir ni bilang no para magapalit na dayapir ni bilang no si Walis no para magapalit mo nagdayapir sa mong prinsesa no bahala na ng init ug uwan no ang resulta si daddy giobo ni dripper ang lawas no Magandang ko para kuno ka ligoon ni uwan man kaluoy katugnaw panahon ligoon ni tugnaw ra ba ko oyo ya ligoon ni agoy ligoon na ni tutok man hi nang bayaan na ay ligo ka day? Maligo ka? Ang burger stick, maligo ang burger stick? Maligo? Maligo ng burger stick di ang daddy. Igi, burger stick ni nanay burger stick. Baba taron ha. Uy, gipog. Doon na po ang kamot, gipasok na po. Kuhaan ang kamot. Kuhaan ang kamot na yun diha. Kami kay nanganda na kay ligoon naman bilang na kami kay ligid-ligid sa bilang diri masyaok to natawa to na masyaok to mingon to si mami ron masyaok to sa mami ron day no day masyaok to sa mami ron no syagi to ron mingon to nga hubuin na dadan na diri busy ka-busy sa baba busy ka ayo anang kamutan yun pati-pati pa pilig kina siya mga tanday
Kusog kay mutanday. Tamukan din ako. Pambaw ka ng dati. Day, matay. Paghinga na tayo yung video. Ano ka? Katambo. Dito kayo. Busy ha, anak. Uy! Oh, wow. Kuhang kamot ba? Bakay na, wow. Yan ay makakita, lain. Na. Okay. Oh, andan sa mi. Ako sa ning sumuan, kay ligoon. Balik kami yun niya, kay mag-vitamins pa mi. Na. Balik pa mi yun niya. Tani kamot. See you on niya, ikaw magligo. Wow! Pabay na pizza mong kandiya. Apon, pabay na pizza. Pabay pizza. Mukita ka pizza. Albertos. Albertos mo ha. O sa'yo ma, Hawaiian. Oh, Hawaiian ni mo ha. Hawaiian Overlord. Ano sa palain? Ano sa pamalain ni mo ha. Cookies and cream. Uy, hapon por mahapon nga Koreana. Agoy, naatan na napon nga Koreana. Uy, no. Hapon nga Koreana, magpa-deliver og pizza. Agoy, gutom ba? Ay, gutom ka? Pa-deliver ta pizza. Bahala, wala pa kita daddy ron kiyo kabiyahin no. Pa-deliver og pizza para sa amo ang bilang. Apilan burger. Apilan og burger steak sa Jollibee. Apilong. Uit na ka burger steak Jollibee. Uit ka burger steak Jollibee. Agoy. Good mood lang kayo, no? Oh, good mood ba sa daddy ko ba, no? Oh, sa si daddy ko ba, good mood kayo, no? Oh, sa daddy may kauban, good mood kayo. No, kay sa daddy makitabi, gino. Kay si mami, no, di man busy work, no? Di makitabi, no? Ngayon sa forma naman bilang, ngayon makikipuro, ngayon kayo. Ngayon kayo na, patulaway. Tuan laway sa kastoryador. Kastoryador sa akong prinsesa. Koreana. Haponisa. Korean Haponisa na diha na pita. Muna'y Korean Haponisa. No? Love magay na. Palitan na mo ni kuan si mo ha. Hawaiian ni mo ha. Bilang Hawaiian ni mo ha. Order ta Hawaiian. Luoy kay rider mabasa o hatod diri no. Magluto na lang mo digpan. Uy. Kay luoy kay rider maabot diri mabasa no. Luoy kay rider abot diri basa. Kay layo kaayo no. Jiway padung diri no. Luoy kaayo. Saman pulaan na kalingkod. Okay na. Baya ng baba. Sige laway. Akong Koreana diha. Nga Haponisa. Pili up. Ni up ngomong Koreano. Koreana. Mura Koreano, mura maniboy. Good Cuman niya. Tarong nga ka ng sual ang litera. Istorya. Ipagbukag yung babag yung istorya. Bukon yun. Bukon yun ang babag mo istorya para malitok na yun og litera. Kapoy na ka, tatapos? Wala na tapos? Basta laagis gutan no, dapat kag ngisi no. Basta laagis gutan no. Kilaagan ka man no. Agan man. Tapos? Wanamod mi oy
suko na mi. Oy, sino dapat di ay. Ano ba kung nasuko ta ni mi? Wan agi kapoy ng dadig hinagwa nakatug na. Diyan na problema sa miming atong pagawason. Ngayon, gawas na. Gawas na miming. Gawas na miming. Ngayon, gawas. Oh, di ko sa maging uwan. Mano yung mong sod, oh. Yeah. Dahil, baby, television. And, mga hotel, with my little belang, with mommy nga hagkait og nang way ligo. Kasi way ligo na tontol upat dire. Kinsa way ligo? Gitog na manok may biyahe. Unta og mo ana. Ano iwan og makay biyahe ito hindi kurta. Pero na ay bila. Ani dyan sa ilawa oh. Nami bakasyonista. Daming argaw. Oh. Sige, magpatuloy si Mood. Oh. No? Busy kayo sila, oh. Anong busy yan ngayon Trida, eh. Hi. What's your name? Sinili mo eh. What's your name? What is your name? Busy kayo kung mag-ina. At nayo sa pamlanggan pamangkin. Kabisi bagidana. Oh, ayaw, Bill. Kaya masuk ko sa tijan-tijan ng kit-kit kamot. Masuk ko sa tijan-tijan ng bukit-kit ng kamot. Kung sa nang orasa, sila kuhan uwan, nambot lang, syudad, kumusta na ka syudad, naunsa na ka na syudad, pero dagang swimming pool dito. May isang, kuhan mo, ang biyahe pa, pero tanggong gitag na mababa ito. Dinisad ko to, salamat sa pagkuyog sa kaadlang na vlog. Muna magong mata, ginagawa ba ito, kung laway. Okay, salamat! Stay tuned sa sunod nga vlog. Shout out sa tunay diha. Abush! Bye-bye dyan. Bye-bye. Bye-bye.